mauni ang nagsaulog guys sa 43 anniversary sa Santo Niño guys, no? So diri sa dagat sa Libas, porteng daghan ng tao guys, no? So diara kay kini good si mauni ang istorya guys nga nakit-an ni Sister Ninin kini si Santo Niño diri sa dagat. Unya mauna sa unang mga panahon 43 years ago. So mao ni nga every time nga mag February 7 guys, February 7 man ang pagkakita niya adto. So every February 7 guys, moari na sila sa dagat aron pag saulog sa anniversary, no? Diin nakita niya ang Santo Niño. So mao na ni guys, ni gamit ko sila mga pambot, mga unsag. May gali guys kay walay balod o dara guys, pertindaghan ng tao o nakita-an kini ang nakakita ani guys si Sister Ninin o dara guys, taga amuara di aragyo diri sa amua guys, no? Si Sister Ninin mao nga kanang mag-celebrate gina siya permi ari sa dagat o ang daghang kaayong mga tao guys nagikan sa nagkalain-lain nga mga lugar. Maabot gali diha guys ang taga South, taga Camotes, taga Island, taga ay basta kay mga lagyong dapit aron lang sa pagsaulog diri sa 43 anniversary of Santo Niño. Kaya guys, no? Oh, tanindot kay tan-awon og magsawom na sila ron, no? Dara pero naaman sa lawom sa dagat good guys nga dili matugkad. Sulo dili na ra mao ni si Sister Ninin guys nga nagdala sa Santo Niño guys, no? So mao ni siya guys, si Sister Ninin mao ni siya ang nakapalag aning Santo Niño dire, mao ni siya nakakita, no? Og love kay niya guys si Santo Niño. So are niya dala ang mga tao diri pag celebrate sa Santo Niño. Nara siya guys, siya gyud ang unang manaog dala sa Santo Niño. Og di mo mutuo guys, no, nga kani siya magbutaw ra ni siya guys nga dili siya mag-swimming. So gamhanan kini siya guys, kitabangan siya ni Santo Niño guys nga magpasan o dara tanawa guys. So dara wala gina siya kuan guys kanang salbabida, dara maglutaw ra na siya guys, dara maglutaw ra na siya guys nga wala dili na siya mag-swimming. Basta naa si Santo Niño sa iyang kiliran guys, magutaw-utaw ra na siya guys, no? Dara so nasa siya pantay guys, no, kay in case of emergency na kanunay, no? So mauni siya guys, si Sister Ninin diin siya ang nakakita ani ni Santo Niño 43 years ago. Dara guys, tanawa diba, galuutaw ra gyud siya guys, wag gyud siya kanang wag gyud siya magkuan ba kapag siyang kamot dara pautaw-utaw lang yun siya. Interesting kaayo guys, no? Kining gamhanan kaayo ni si Sister Nin kay bisag daghan na kaayo ni siyang natabangan nga mga tao diri sa amoa guys. Nagkalinlain lang nga mga tao gikan sa layong dapit mangayo og tabang niya guys. Unya matabangan gyud ni siya guys, no, kay kanang basta lang ligo ng imong pagtuo ni Senyor Santo Niño guys, dili gyud sa pasagdan. So kada naay mangayo niyang tabang mamaayo gyud, dili gyud mapauli kung dili mamaayo. So mao ni siya guys, no? Tanawa interesting kay ning ilang gibuhat diri guys. So kung kinsa man nakauyo na ni akong gipakita karon guys, no, please like, comment and share para masunod ninyo ang akong sunod nga mga videos. Thank you for watching.